The greatest gift is given to humanity. One of the greatest gift is to be an encourager. Atong hisgutan kining pulong kahadlok. Kinsa pa nato diri wa kabaton og tawag natog fear or kahadlok mga kaigsunan. Fear. Naadi no? Kabalaka sa atong kaugmaon, kabalaka og unsay mga mabdos ba? Tawa pa sila na minyo, nabalaka sila nga di sila maminyo. Sa diyang maminyo na, inamabdos na balaka sila, kung sa kay may tabo ang ilang anak, siguro bagyod nga makapaeskwela sila ani, nga mudako ni, nga mahimo nga buutan, nga bata. Nga naman ang mga kabalaka iso, nabalaka sa ugma, sa kaugmaon, sa future. Tonight, atong i-define kani igsoon, ug unsay atong buhaton, nga kita, mga alagad si Ginoo, nga makasabot gayod, nga our God is an awesome God, and He is for all of us. Magampo ta, let us bow our heads for prayer. Our mighty God, our Heavenly Father, we are now in our 4th series of our marathon of life, our journey, that endurance is needed, O Lord, and we thank you that tonight, we will talk about fear, that we should not be afraid in this life, because we are assured of our journey in this life. We have you as our God. The fact that you came into this world for us, sinners, unworthy at that, yet you are willing to save us, to strengthen us, to give us more power, O Lord, to go on in this life. And we are very certain that life is beautiful and colorful because we have you as our God. So tonight, open our understanding together with our listening audience, Lord, through this television broadcast, that all of us may be able to understand you better and be optimistic about life, that you are there for us. In Jesus' name we pray. Amen. So atong hisgutan igsuon kining fear o dili ta angay mahadlok sa atong kinabuhi. Ngano man, ang Biblia mismo sa Isaiah 41:10 nag-ingon gyud nga fear thou not. Dili ta mahadlok, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. Kinsa may naghisgotan na igsoon, si Isaiah mismo, gi-encourage yun sa Ginoo nga, hey, Isaiah, pinalangga ta kang anak, sama sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, dili angay mabalaka, for I am with thee, be not dismayed, dili madismaya, for I am thy God, I will what? I will strengthen thee, yea, I will help thee, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Amen, mga kaigsunan. Nining kagabion atong hisgutan karon ug unsa man gyud ning dili angay mahadlok sa kinabuhi, nining bugno sa kinabuhi igsoon. Kaniadto doon ako'y dako kahadlok kay ako kanang dako mi nga panimalay igsoon. Daghan kay kog mga igsoon in taon, pero ang Dios maayo ra gid kayo nga akong napalgan si Kristo sa diyang nagedad ko og mga 12 anyos ba to, og ako nagasalig sa Dios samas kaninyo nga nagahandom og unsay maayos kinabuhi nga mas successful sad ta mga kaigsuonan. Pobre lang mi kayo, panday ang akong papa, simple ra pud akong mama, yet we believe that God will continue to what? To bless the labor of our hands. Karon, atong hisgutan kini. Usa ka businessman, nabalaka siya igsuon kay idara na siya, kabalaka siya. Kay ang iyang mga anak, iyang giistorya nga anak, tigulang nako, kinanglan nga kining akong negosyo karon, ako na ning ibilin sa inyo ha. Unfortunately, wala gyoy usa siya mga anak nga mga laki man unta nga mudawat sa nga challenge nga mahimong CEO kay siya, CEO pero owner sa dako kay nga kompanya. Nya kinahanglan unta nga iyang i-pass on kining dako nga negosyo ngadto siyang anak, pero wala gyud. Siyang gihimo mga kaigsunan, iya lang gitapok ang tanan niya mga middle managers, mga supervisors. Igon siya nga, ang akong mga anak, dili man interesado aning negosyo nga akong ginabundar. Akong gusto nga, probably, one of you, sumala sa atong buhaton karon nga, pamaagi, nga mahimong magdumala ingon nga Chief Executive Officer o Presidente, nini nga akong kompanya. Ginoo na lay bahala ani. So, iyang gigather mga kaigsunan, ang iyang mga middle managers, insa nga usa ninyo, matag usa ninyo, naigikan sa
O sa hospital pa, naigikan sa janitorial department, na sa security, naapoy sa nursing department, naapoy sa medical staff, tanan yun mga managers, tanan, middle managers. So nahitabuan ni mga kaigsunan, tanan nila nakadawat si Jim, o sa kaordinaryo nga worker. Pero ang instruction nila nga, inigabot ninyo sa balay, kining liso nga inyong madawat, inyo ning ibutang ugpat, ibutang ninyo kaang, no? Usag ibutang yag baker, butang kaang, inyo kadaadlaw inyong bubuan, o pug mahimo, butangan ninyo og fertilizer, taibas kabaw, taibas kabayo, o fertilizer ba nga kanang synthetic, kamoy bahala. Basta nga himua nga, dunay mahitabo ani nga seeds. Si Jim, sa first 3 months, sige saglili, ingon niya, day, giinan niyang asawa nga, uy, atimano na to ni, kay dako kayong premyo, ani, can you imagine, ako, ordinaryo ra ko nga, trabahante sa among kumpanya, pero pwede ra da ko nga mahimo nga kuan, pwede da ko mahimong manager, o depende sa resulta ni karon nga gihimo sa among tag-iya sa kumpanya. So 3 months, tanaw niya, guy, wala may mutubo, pero ang iyang mga kauban dito sa trabaho, nga hala, pagkanindot yun, pagkanindot kay ninggitib na ang liso nga kining gihatag sa ilaha, sa ilahang manager. Sila nga, uy, unsa madeni nga ang akong liso, santol man deni. Ang uban hala, ang ako buungon man deni. Ang uban mingpon nga, hala, ang ako kay nangka man deni. Ang uban ako pud mangga. 6 months, wag yun. 9 months na balaka na si James. Kay wala yun nagtubo. O niyang uban gani niyang kauban, ning ingon na nga, ha, tanawan ninyo ha? Ang ako gani namutot na. Kuyawa gud na nga klase nga prutas. Kay kasagara mga fruit trees man. Nya human, siya nga tanawan ninyo. Magdala kong sampol o niya diri. So ang uban, nagihimo nila, nagdaa silang sampol. Pero si Jim, mga kaigsunan, nabalaka gid siya. Puno sa kadako niya nga kahadlok tungod kay iniguman karon tuig kay usa ka tuig raman ang gihatag sa ilaha sa ilang manager sa tag-iyas kompanya nga after 1 year mobalik ta dinhi ning atong meeting ug atong evaluate ug unsay nahitabo kining liso nga akong gihatag ninyo. 11 months na ang iyang mga kauban lagi sa trabaho, nagdana mga sampol siya mismo, nakatilaw po siya. Pero tanaw niya, siya katapusan na nako, usa ka bulan na lang. Ug wala na siya trabaho, ug wala na siya mapakaon sa iyang pamilya, bisan siyang asawa. So, karon na problema na siya mayo gyud. Ang fear, kahadlok siyang kinabuhi. While ang iyang manager na hadlok, ang iyang mga anak, walay mupuli nga mo dumala sa dako nga kumpanya kay tigulang na siya. Ang iyang kahadlok karon, og basig mawad-an sa trabaho kay wa gid tubo ang liso nga gihatag sa iya. Sa diha nga naghumana sa katuig na wa man gyud pero siya nga di na lang ko mo report pero giingnan siya siyang asawa nga sweetheart, my love, ikaw ako kang gibana tungod kay gidawag ta ka tungod kay nagtuo ko nga ikaw do nagihandom sa kinabuhi nya bisag unsay mga hitabo sa kinabuhi willing ta mo dawat. Og maayo ba, panalangin o dili ba? So niya, unsa man, magdala ko dito ka, ang katawaan ko, ani. Siya, sige lang. Dadaan na dito nga, ang liso nga gihatag si mo, wagid siya mitubo, niya mo ni, kaang ragyapon. Siya, sige. Siya, sige ha, tanaw na to. Sige. Ato siya mga kaigsunan, pero dito na siya, padali-dali siya kay tanaw niya, uy, ang dala sa uban, gamultikab naman. Ang uban, gadamtrak naman. Kay dagko naman din kahoy na munga na, giunsa to nila. Nga dali man kayo namunga man dayon sa katuig lang gani. Moto nga sa diha nga gitapok na sila sa manager mga kaigsunan. Nakabantay ang tag-iya sa kompanya nga si Jim mo pa'y pag-abot pero nagdali-dali iyang gipasok na intong iyang gidala nga kaang dito ilawom sa lingkuranan. Isa. Dunay tao nga karon lang niabot. O nakita na ko si Jim, unsa man ang naa diha imong gitaguan sa lingkuranan, dada na diri. Ning samot, igsuon, o kakulba si Jim. Wa pa niya napatubo ang liso nga gihatag sa iyang manager, karon ning samot pagkaulawan pagid siya ni mogi ang kahadlok sa kinabuhi ug wa pagid siya mawad-an na gid sa trabaho ug katapusan natong adlaw sa iyang pagtrabaho. Gidala dito gibutang sa lamisa ang katungkaang niya mga kaigsunan. Instead butang sa siya butang lang na sila on Jim, nintindog ang tagiya sa kompanya o gikumusta siya igsuon. Jim, ikaw mo'y atong bag-o nga presidente o chief executive officer dinhi sa kompanya. Kay ikaw rin nagsulti sa tinuod.
Inisulti dayon, padayon og sulti mga kaigsuonan ang tag-iya. And siya 1 year ago, kamong tanan diri nga mga supervisors gitagaan ta mo og liso. Tinuod gitagaan ta mo og liso, pero ang uban ninyo after 2 months, 3 months wa maning tubo, nangadto mo og lagyong dapit mga nurseries og namalit mo dito og tubo na daan nga santol, tubo na daan nga buong, tubo na daan nga mangga, tubo na daan nga nangka, og karon inyong gipakita dinhi nga ning tubo gyud ang liso nga akong gihatag ninyo. Pero pagkatinuod, katong mga liso ako tong giluto, puros to siya patay. Si Jim lang ang nagsulti sa tinuod nga kining liso nga iyang gidala karon wa gining tubo kay patay lagi ni ako lagi ni siyang giluto ug walay mo tubo ani niya gipabukalan ako ninyo og maayo. So si Jim karon moy atong pakpakan og atong dawaton siya ingon nga bag-o natong chief executive officer o presidente sa kompanya. Mga kaigsunan, kining atong mga kabalaka o kaguol sa kinabuhi. Diri ra ni sa ato una-una ba? Let go and let God. Sakto ang asawa ni Jim. Nailang kabalaka. Kung ila kang katawan, sige lang. Muagi ra man na siya. Importante nga ikaw nagsulti sa tinuod. Doon ay pulong bitaw sa Rotary nga, be honest even if others are not. Be honest even if others cannot. Be honest even if others will not. Nindot no? Kaya kung siya may tabuan ng kinabuhi, ang atong kahadlok, basta ato lang gitugyan sa Ginoo, Ginoo, nasayod ka ako makasasala. Ginoo, nasayod ka nga ako, di ko takos sa imong gugma o imong kaluoy o kagahom. Tungod kay bisag unsaon ako Ginoo, sa panipol nga, bisag sa manipol nga, bisag unsaon niyag buhat, ang maayo, idautan man yun ang resulta sa iyang kinabuhi nga mahimo mga kaigsunan nga makadaot tinuon sa buhat sa Ginoo siya. Bahala na lang kaning duko na lang si Paul sa Lord, let go and let God. Ikaw na lang gibahala sa kong kinabuhi and you guide me according to your best plan. Ug mao nang panahon na nga malipayon sa igsoon bisag unsa mga bagyos kinabuhi, bisag unsa mga pagsulay sa kinabuhi, sumala sa perfect plan of God sa pirmirong adlaw sa tong gidiskasan nga God's perfect plan. Dili gyud mabalaka si Paul kay bisan og mga dagkong pagsulay sama nato nga nakagig pagsulay, let go and let God. No fear. Now, sa dunay awit igsoon nga naghisgot mahitungod sa atong kinabuhi ng yutaa nga dita kinahanglan mahadlok moatubang og mga dagkong pagsulay, ha? Because we know in this marathon of life, God is very certain about us. According to Albert Camus, the French existentialist, a philosopher, siya nga, he called this 20th century as the centuries of fear. Kaya large amount of tranquilizers, mga sleeping pills, mga sa Amerika igsoon nga ma-consume every night. Tanawa ra gud niyo share of kining adults reporting symptoms of anxiety or depressive disorder sa February 2023. Statistics niha sa KFF tanaw nimo ang nag-edad og 18 to 24 years old, mga 49 to over 50% nga nagsuffer of fear, mga kahadlok, mga depressive disorder. O tanaw nimo igsoon nga dunay mga kabalaka, kaguol. Unya, ning take sila og medisina kay para mawala kini mga kaguol, kabalaka. Katong nag-edad og 25 og 49, mga 38%, no? Nya kato mga edad-edaran, 50 nga to 64 anyos, mga 29%, 29.3% nga sila nagsuffer o mga 65 above, mga 20.1% nga kini nga grupo sa mga tao edad igsoon naamoy mga kabalaka, kahadlok o mga kaingawa. Daghan ang mga tao nga naggugol og panahon sa gabi igsoon nga dili katulog, mumata sa buntag nga empty ang una-una tungod kay napuno sa kabalakag kaguol ang ilang kinabuhi nga wala nagsalig sa kagahom sa Dios. Igsoon, atong tan-awon kuno og unsay mahitabo sa tao kung siya dunay kahadlok sa kinabuhi versus pagtuo sa Ginoo. Tantanan, mga naning yuta igsoon pinalangga sa Ginoo regardless of a religious affiliation. Og fear, according to this presentation nga fear is debilitating, destructive emotion in human heart.
Tinuod gidigsoon. Makadaot sa itong una-una, makadaot sa itong plano sa kinabuhi, makadaot sa itong direksyon sa kinabuhi. Nga gusto tang handom o kalampusan sa gusto na itong buhaton alang sa kahimayaan sa Ginoo, pero kay nagpuno sa kahadlok, dili ta ganahan mulihok igsoon. Pero ang pagtuo, tanawa ha? Fear o faith strengthens. Pero ang fear weakens. Tanawang diferensya ha? Where faith liberates, nindot kayo no, kung doon na kay pagtuo, doon na kay dakong kagawasan na igsoon. Pero kung doon na kay kahadlok, murag gipriso ka sa imong tanlag, sa imong nauna, nga dili kakabawag unsa imong buhaton, kay napriso man ka. Where faith empowers us. So kung doon na tayo pagtuo, nindot kayo because we have the freedom to do things in a right way, in the right manner, in the right direction, under God's leadings, because it empowers us to do things without fear. While fear paralyzes. We don't want to move. Nga naman, maadlog ta. Pananglitan, og muhimo ta ning butanga, guy, paralyzed ta, di ta kay mo, naaratas balay, nagmukmuk. Hadlok man ang nagdaog sa atong huna-una. While faith encourages. So kita ka sa mga tao nga positibo kay igsoon, every time you meet them, makita nimo nga kining tawhana no, gigamit gini siya sa Ginoo nga every now and then you can see him happy person. Because the greatest gift gigon sa Seventh-day Adventist leader si Elder Wilson, the greatest gift nga gihatag sa humanity actually during COVID time, naminaw ko sa iyang encouraging preaching, siya nga is the greatest gift is given to humanity. One of the greatest gift is to be an encourager rather than a discourager. So we have to encourage one another. Okay, once we encourage other people, we also encourage ourselves to go on. Fear discourages. While faith rejoices in its God, fear fills the heart with despair. So mahitabo, matulog tayo ni kagabi magsitag limbag-limbag, nagsigunauna sa atong trabaho, nagunauna sa probably utang, nagunauna sa atong sakit, nga wa pa naayo, o dako kay tagasto sa ospital, o atong mga minahal sa kinabuhi nga nasakit in taon nga kinahanglan og dako nga Google og kanang panahon o kanang kwarta nga wala ta. So doon natin mga kahadlok o kabalaka mga kaigsunan, o hindi na ta katulog. Mauna siya, o kita nga mga tao samtang buhi pata, we all experience anxiety and also insomnia. Tama ba, no? So I know that you can relate this experience, mga kaigsunan. Natural ba ni siya nga mga kahadlok sa kinabuhi? Siya nga may naunsa na ni, muratag, magpitok-pitok atong mata, kay dunay mga nindot pagkayo sa nanguyab ka, nindot ang ining relasyon sa imong bana o asawa din, kalit lang og bulag igsoon, kalit lang og away, samo kayo, niya daghag utang, o niya kita man ay car accidents, whatever, mo tanaw ka sa imong Facebook karon, makalilisang inigtanaw nimo, ma-updated pa ka, og unsa nahitabo sa imong silingan, sa dapit, o sa tibuok kalibutan, in split second o seconds lang, kaysa atong mapaminaw sa newspaper kay sunod adlaw pa man ma-print. Tanaw na ha? So makita nimo dinhi nga wrong, dili lagi ni siya natural part of life. Kay nga naman Christian's mindset mo ni siya. Morning mindset sa ubang mga Kristiyano nga kulang og pagtuo nga all events of life, even the difficulties, even the tragedies are seen as coming from God and serving some purpose that was beyond our power to know. Posible no nga God will allow difficulties, God will allow tragedies in our midst, no? Mo allow bang Ginoo? These are all coming from, no. God may allow these things to happen to us so that we may learn something. Dili ni coming from God nga siya ay naghimo og kalamidad kay para madaot ta, no. He may allow these things, mga pagsulay sa kinabi, for some purpose that was beyond our power to know. Because, ingon si Martin Luther, the finitum non posset capere de infinitum. We cannot fully comprehend the infinite. Ang atong Dios nga makagabahong, nahibalo siya sa tanan, all-knowing siya, nahibalo siya, kay siya may naghimo nato, nahibalo siya kung siya mga panghitabo sa tibok kalibutan, o kita, warata in town, ang atong nahibawaan, o unsaray gipadayag sa ato, nga makita sa atong mata, o sa balaan nga kasulatan.
So we could not argue or justify them, or there is point to worry about them. We could only accept them as coming from the hand of a loving, if sometimes mysterious God. Uban mindset, uban nga Ginoo na'y bahala ni, o Ginoo na gialaw ni Ginoo, tungod kay kini mga panghitabo makapalig-on di ay sa atong pag-alagad sa Ginoo sama sa hitabo ni Moses, sama sa hitabo ni Daniel, na hitabo ni Joseph, mga kaigsonan nga all things work together for them that love God. So karon, kining mga problema sa kinabuhi, ma-overcome raday nato ni because man creates his own fear. Ang tao ra gyud ang naghimo siyang kagalingon nga problema igsoon. Pong pasauban nga, don't problem the problem, let the problem itself. Ayaw ka problema sa problema. Himua ko no ang problema, mapaproblema siya problema. Makalibog no? But you see, tungod kay nahitabo magud sa tao igsoon, atong gikumpara ang atong kinabuhi sa uban nga tao. Nya usahay maminaw tag unsay mga sulti sa uban nga mga tao, sulod sa atong trabahoan o sulod sa atong mga silingan. Murag ang mga tao na nagkontrol sa atong kinabuhi nga, uy, ang imong anak ba? Uy, nga na, mura magikontrol ang atong kinabuhi sa opinion sa uban. Di ba na siya pwede? And you see, he measures himself against the achievements, independence, and self-sufficiency of others. Mo nang problema sa tao, mga kaigsunan, kay atong gikumparar. Kung dunay taong kita na itong successful mo venture sa ta, niya mangutang to siya, nangutang putas bangko. O niya, nitabo ato na siyang gikumpetensyahan, o niya pareha na mo nga dili na makabayad tungod kay gakumpetensya niya, maorang dapita, purdoy mundo ha. Ingana na siya. Karon, tanaw na to ni ha. So, sa may atong himon igson kay mao mo gani mahitabo ang human affairs, there is only one room, one person on the top. O niya, kinsa to nga top igsoon, bantayan nimo ni ha sa human pyramid, nga dili gina siya stable sa taas, kay ang iyang gitungtungan duha pod ka tawo nga dili pod nagsige pog uyog, kay tulo ka tawo sa iyang ubos ana duha ka tawo nga nagsuporta nga dili pod stable, no? Lain-lain tinindugan, lain-lain pod ang katason. Hantod nga ang upat sa ubos, hantod ang sa ubos, nagsigig og uyog, so embroiled in a never-ending struggle for place and position. Ang uban nila nga, matag na ako diha, unsa man ako? Because it is a continuous scramble for status and superiority. The one on the top of the pyramid is never secure, and those at the lower levels are never satisfied. Kaya nga naman, he cannot even communicate down there because siya mismo, shaky ang iyang kinabuhi. Mo nang hitabo sa ato, mga kaigsonan, ning atong kinabuhi, aning yutaa nga temporaryo lang ta, og angay unta nga dita mabalaka, because God already came into this planet Earth and He said, I have overcome the world. Yet, we continue to insist and follow the direction of our enemy nga napildi na dito sa Kalbaryo sa cross. Nga wala anon tayo sa kagami, is already a defeated foe, and we need not to fear about him. And we should not listen to his direction, but we should listen to the Bible and his guidance to us, as we can see the blessings being poured out to people in the Bible times nga nablessingan igsoon og maayo ang kinabuhi na imong panalangin nato hantod karon. Now, so God's cure for fear, kining humility. Unsa gingon sa 1 Peter 5:6, humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that they may exalt you in due time. Kining pagpailob, mga kaigsunan ba? Kinumdum ko kaniadto sa district leader pa ako, or nagdumala ko sa ka iglesia o parokya, no? O district, no? Daghang mga churches. Doon ay mga uban ngayon na nga, ako, father, ako elder, pastor, kining may gani kay humble ko, kay kundi pa ko humble, buak yung ulo aning tawanan, may gani, nagpailob ko, humble ko. Uy, di ay. Humility is something, the moment you know you have it, you lose it. Uy, kung mahibawan din mo nga murag mapailubon ka, unya, kanang humble ka, di day ka humble, hambog day ka na. Kana ding humble ta, humble yourselves under the what? The mighty power of God. Nga Ginoo, para ni Paul, kaya mga butang ngayang himuon unta nga maayo sa iyang kagulingon nga maayo, di man mabarat man yun noon, madaot man yun, di man sakto.
Unsa man gini po, Lord, lead me. Lead me, Lord. Kanang kanta bitaw nga, lead me, Lord. Nindot kayo, no? Lord, lead me. Ikaw na'y bahala, Ginoo, be. Kaya mga butang nga akong himuon, mura magnahadlo ko aning kilibutana, kinibuya. Di man ko makahimo og tarong. Because humility is a strange thing. The moment you know you have it, you lose it. Allow God to take control of us og siya na'y bahala tanan sa atong directions kinabuhi. Ginoo, imo man kong gitugutan nga makatrabaho kaning kompanya against all challenges, against all odds. You allowed me to come into this place o to this institution. So ikaw na'y bahala, Ginoo. Bahala sa akong mga anak, bahala sa akong kinabuhi, even for my growth or spiritual growth, and even for my professional growth. Ano? So, unsa ko no? Atong itugyan ang tanan sa Ginoo. Na ang kini na pod, unsa may God's cure for fear, kining atong pagka-materialistic mga kaigsunan. It means na stop competing with others, gyud. Kay kung natanaw na to mga silingan nga, uy, unsa man na sila? Wa magani sila simba, pero tanawa, daghan man kay mga butang, ato bang ikumparar atong kinabuhi sa uban, wa takabalo nga sila na lain-laing source kaniadto, siguro nakakalob na sila og bulawan, siguro naka-inherit na sila dako nga padalangin gikan sila mga lulo ug lulas kaniadto nga naningkamot so lahi sa atong pamilya. Dili lang nato ikumparar ang atong kinabuhi ug sa atong status. Kung gihatagan tas Ginoo og tartanilya lang, og gihatagan tas Ginoo og multikap lang sa, di ta din muhandom og dako kayo na nga madaot na niyo ng atong financial standing, unya mangutang na noon ta, nya utangan na ta, og di na ta katulog hinoon. Okay? Look at that. So, every man that is among you, na think of himself more highly than ought to think, he ought to think, nga dili ka kay labaw sa uban, kaya naman God, kinumdum ko kaniadto ba nga nay usa ka komedyante dito sa amo sa Cebu nga ning adto siya sa Manila kay gusto siya nga hingalan si Goliath siya nga adto siya dito noy sinungtiban no siya nga moadto ko sa Manila kay dunay dako kay dito nga kanang oportunidad nga ma-improve ang akong kinabuhi sa tinuod ka sige adto ko noy. So, adto siya dito mga kaigsunan, kay gusto siya nga ma-improve yung kinabuhi, no? Diba, amigo man ako ni, dayon, pag adto niya dito, kung sa iyang eksperyensya, lisod man kaayo, di ang Manila, kay labi dili nimo ang sinultian nila, Tagalog, Bisaya, na, unya, tulog kadlaw na yung taon, wa pa siya kaon. Siya nga, hapit naman siya makuyapan mga kaigsunan, nagpa-picture dito sa nindot nga park sa Manila, sa Luneta, pag adto niya dito, may gani kay nakasandig siya, napicturan siya, nakasandig siya, gwapo kayong sakinan. Iyang ipadala dito sa Cebu. Kumusta man, kaparehamig edad ni Goliath, siya nga, nagtuo sila nga, daghan kay kong kwarta kay ang akong sakinan na asaluyo. Kuan man, mahalon man nga sakinan. Pero ang tinuod, insanoy, di na tinuod noy nga ako ng sakinan, hapit ko Kuya Panoy, kay wa ko'y kaon tulog kadlaw ng hitag trabaho, ako kitag trabaho, may gani kay nakasandig ko. Ingani, no? We want people to associate themselves with the material things. Mga tao gusto nga, ang akong mga parinting, ngilngig na kay anak, murag, ay associate na to, ang atong success sa material nga mga butang, aning kalibutan nga, temporaryo ragyod. Basultihan ta mo, nga ang Ginoo ragyoy, bahala sa atong kinabuhi. Kay kini mga butang nga atong makita aning yuta temporaryo lang. And Jesus said unto him, the foxes have holes, the birds of the air have nests, but the Son of Man hath not where to lay his head. Siya tagiya ning kalibutana. Siya tagiya sa tibuok kalibutan. Siya tagiya sa tanang butang. Gani, pag abot niya diri sa yuta, wa man gani siya sandigan siyang ulo mga kaigsonan. Sa mga kita perting humuka sa atong mga unlan o kutson nga atong higdaan igsoon. Ing ana, agipakita sa Ginoo nga humility o pag-alagad kaniya nga dili ta mabalakas tong kinabuhi. Ang Dios na'y bahala sa atong ugma. Kinahanglan ta magpailob og musabitar sa atong kinabuhi sa Ginoo kay siya mismo gani nagpakita og simple lagyud nga kinabuhi sa diri sa yuta mga kaigsunan. So, katong dunay one talent person need not to be frustrated because sa uban dunay daghang talento, okay lang.
Danay uban gitagaan sa Ginoo og usa ka penny, usa lang ka sinsilyo, 100 pesos lang, uban 200. Kay iya man ang atong talento kung saan nato pagpadako sa panalangin nga gihatag sa Ginoo. O 100 imo ba nang ipadako, 200 ipadako man kanimo, depende sa atong kapasidad. O nakita sa Ginoo nga you have the talent to make it grow, to make it big. Ano? Para wadi ka mahadlok sa imong kinabuhi, imong itugan sa Ginoo as a steward, imong sinaligan, as a steward, Lord, I want to multiply this and invest it for your glory. Ano? So karon, hinunduman nato another God's cure for fear, nga mawala kini atong mga kabalaka kagol. Sa to primero gani, we have to humble ourselves before the Lord. Dili nato ikomparar ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Unya, anything that happens in this life, the Lord knows, it is noted, and recording the books of record or remembrance. Unya, hibalos yun kung say maayo sa to, you have to humble ourselves, allow God to take control of us. Then, number 2, materialism. End up materialism, no? Kana materialistic ta kay daghantag una nga maparihata sa uban ing aning gusto nato mahitabo sa tong kinabuhi nga nawala ng pagka-natural nga gihimo sa Ginoo at the beginning didto sa creation. So karon never alone. Remember mga kaigsunan, kung atong nabatian ang kalisod sa kinabuhi kapait, we are not alone. There are thousands upon hundreds and thousands of people out there nga nagkinahanglan og tubig. Kung na problema tag tubig sa ato nga dapit, daghan kay thousands upon thousands of people out there na other side of the globe, other side of this world, nga labaw pang nakinahanglan og tubig sama sa problema nga atong nagianso. Remember that the trials you become so anxious about also happen to all. You are not alone in facing the hostile world. So 1 Peter 5, 9 and 10, resist steadfast in the faith. Tanawa ra ha, kinanglan nga you have to resist, steadfast nga ligon nga pag-alagad at pagtuo, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. Sa kuno, napabilin ang atong pagtuo nga ligon igsoon. Hinundumi nga kana mga pagsulay nga atong na-experiensyahan dinhi sa atong dapit o karon. Daghan pod ang mga tao nga naka-experience nga the same trials igsoon in other parts of the world. So, unsa pa gyud God's cure for fear igsoon, casting all our cares ngadto away sa Ginoo igsoon. Siya, casting all your cares upon Him, to me, for He carried for all of us. Asa na to itugyan ang atong mga kabalakag kaguol o kay ngawas kinabuhi igsoon atong problema nga to sa Ginoo. Gitawag na to siya Father, siya our Father. Unya karon, mayon niya our Father, dili man nato siya saligan og unsay gusto nato mahitabo astong kinabuhi. Ni hallowed be thy name pagyud. Nya karon dili nato itugyan ang atong mga problema, mga kabalaka, atong itugyan siya og siya nay bahala. Look at your worries squarely in the face and cast them upon Christ. Kay nahibalos Ginoo nga every strand of our hair is every beat of our hearts. Kay balong Ginoo mga kaigsunan o pila ka beat sa atong heart karon nga gapitik in a minute. Kay siya mo'y naghimo nato, naglalang ka nato mga kaigsunan. So if Jesus comes alongside and offers to take the burdens off our shoulders, should we not immediately cast our heavenly burden or our heavy burden unto Christ? Di ba nato mga kaigsunan itugyan ang atong mga kabalaka kaguol o mga bugat nga atong ginapasan karon ngadto kang Kristo, kay siya may mupasaan niini ug iya naman ning gihimo mga kaigsunan nga dako nga gihimo niya dito sa Kalbaryo sa cross ug siya bahala sa atong kinabuhi ug atong ugma. We have to trust Him. We have to have faith in Him kay siya bahala sa akong kinabuhi. Itong giingon ako ganiha, we call Him Dad. Di ba? We always tell Him, our Father. We have heard those words too many times, but does this full meaning penetrate our soul? Nga sige lang tag, our Father in heaven, our Father, ato pang kataon, our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Pero gibutang ba na nato sa atong alimpatakan igsoon, sa tinuod,
nga atong pagsabot niya na nga siya atong amahan, og no worry, ikaw bahala unta ang atong tunada sa atong istorya sa atong kinabuhi. So, siya nga, after this manner, therefore pray ye, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. He is precious, He is powerful, He is our Creator, He is the owner of this vast universe. Then we need not to worry about Him because He is our dad. So when we are able to see that He is a loving Father, when we can throw ourselves in His arms, by the way, when we can say, you are my dad, then fear will fade away. Then we can sing the lovely home, nga this is my Father's world, I rest me in the thought. We can have peace of mind, we can have good kanabang motivation in life every day. We are positively motivated for good, that we can accomplish something for God's glory as we trust our direction to our dad, our direction, our plans to our dad without fear. Kining fear, as I have said, will destroy us. Our momentum, our direction sa kinabuhi. Nga matulog kung tatakaron mga kaigsoon, those who are listening tonight will sleep under the what? The blessings and protection from our dad, who is our loving Father in heaven, who is looking at us and always doing what is good for us, for our welfare. So our dad is running the whole universe, not us. Thus, there is no point to fear. Di kita mabalaka mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Katapusan nga istorya ako isulti sa niyo. Tinuod ni nga nitabo igsoon nga dunay taoy usa ka babae nga gibulagan sa siyang bana. Nya gibinlan siya duha ka mga bata, no, babae o lalaki. O niya panahon man to sa ukas gud sa tantanaw sila nga, uy, doon na may okasyon karon sa atong syudad nga murag pagpasalamat, pero pag abli niya siyang refrigerator gamay tanawa o tulo na lang ka hotdog so 3 breads for kanang slices of bread para silang Thanksgiving, wa na gyud. Mo na lang nabilin tulo ka hotdogs o tulo ka slice nga kanang bread. Nya taud-taud, wala na nanugtok. An older woman staying at the ground floor invited them to have a Thanksgiving party. Nya nanugtok nga, oy, akong silingan, kining Thanksgiving man karon, adto mo dito sa magpartita. Magpartita kay na ako'y giandam daghang pagkaon. Kuy lipayan niya kay ang tanaw sa mga anak, tanaw nila sa refrigerator, empty naman gyud. Yung man ato nila kaon, wa na dayon sila. Sibli, magkutoy na ilang tiyan o mamatay na sila. But an older woman who is staying kunuhay and the ground floor invited them for a party. Dayon, she was told nga nobody is staying in the ground floor. Isya, ay sa, dugay naman kayo ko aning dapita dinhi, kining balay nga akong giabangan. Pero nga naman nga naay nagpuyo sa ubos nga, nanaog siya makaigsunan, agi o gagdanan, pagtanaw nito nga, wala may tao nagpuyo dito diha silang ground floor. Sila naman nagpuyo aning naihagdanan sa kagamay nga ilang gipuy-an. Wa man sila silingan nga katong babae nga ilang nakita. Didto nga nagdala og daghang pagkaon, nya nakakaon sila tanan. Kinsa ka to mga kaigsunan? Mutuo man tanong nga there is a guardian angel nga kanunay nagatan-aw sa tuwa igsoon unsay mahitabo mo protektar o mo preserve sa tuwa. A guardian angel to protect and preserve us. Nga, when we are in the Lord, the holy angel will watch and protect us every day. That whatever happens, we are assured nga God, if we have faith in Him, and very assured of our destiny in this life, that God will take care all of us. So in si woman, in siya nga, kinsa man da ito? Siya nga, nobody is staying but the guardian angel di ay. So therefore, Matthew 6, ingon sige sulti sa verse 25, therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat, or what ye shall drink, nor yet for your body, what ye shall put on. O kung sa atong isinina, unsa atong kaunon, o unsa pa igsoon, behold the fowls of the air, yet your heavenly Father feedeth them. What kita na to, are ye not much better than they?
sila naglupad-lupad kini mga langgam, wagi problema. Kay nahibalo sila nga above them is the Holy Father, our great Father in heaven, nga mupakaon sa ilaha. Wherefore, if God so clothe the grass of the field, which the day is, and tomorrow is cast into the oven, okay, shall He not much more clothe you? Kita ba dili sininaan sa Ginoong giatiman magani ang mga sagput sa kapatagan, mga kaigsunan? O ye of little faith. Kita kulang ragid og pagtuo. Kay kung dako ang atong pagtuo sa Ginoo, sa to, faith versus fear, ang kahadlok mawala. For your heavenly Father knoweth that ye have need all of this. So unsa may ending? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you, unto us. Ato sang pangitaon ang gingarian sa Ginoo ang iyang pagkamatarong. Og ang kahadlok, og kabalaka, og kaguol mawala igsoon. Maayong gabi sa tanan mga kaigsunan, magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mahigugmaong kalulot, nga imong gipakidayag kanamo. Gabisan sa mga panahon kami magduda sa imong kagahom, magduda sa imong pagkabalaan o pagka maglalala nga mo'y tagiya sa tibuok, universo o kalibutan, nga mo'y tagiya sa mong kinabuhi. Apan ikaw mapailubon sa pagmahal, pag-amuma, pagpasaylo ka na mo o pagdawat ka na mo ingon nga mga pinalangga, nga mga anak, lalaki o babae, nga imong gilalang din sa yuta, aron nga kami makabaton sa kinabuhi nga dayon. Salamat o Dios, nga imong gipadayag ka na mo nining kagabion, ang tinuod, plastada sa kinabuhi, nga kung kami doon na lamay pagtuo diya kanimong sala sa sama sa liso sa mustasa nga pinakagamay, nga liso. Kami makabato ni Ana, sigurado nga we can even move mountains to the sea. Nga doon ay dakong mahitabo sa among kinabuhi kung kami magasalig lamang diha kanimo ug walay kabalakag kaguol sa kinabuhi, kay ikaw may bahala sa among kinabuhi. Kay imo namang hidaog ang tanan dito sa Kalbaryo sa cross, O Dios. We thank you for loving us, for accepting us just as we are. We thank you for your blessings. We thank you for the peace that passeth understanding. Ang tanan na minaw karon ng aning inining broadcasts, television, all over the world, mahibalo nga ikaw ang tinuod, buhi nga Dios, nga kanunay nagmahal sa matag usa kanamo, and certainly our future is clear and bright, and being together and soon in the great kingdom will be assured to all of us as we trust our future to you. In Jesus' name we pray.